Arari, gam di do mga tanong ko sa dalakutin may baunda. Ini apot ano, ape rurunda ka pala maluman. Kulak man, magitak detoy. Nga naman ang nitan. Basta tingket ko may nga bantayan. Kahit mo may bantayan, ape kusa. Wala ta, igitidalan eh, baka duti agala. Nga ta, mapagbag ka dang rodeta man. Ko, malay mo lang, at agad nga nabik sa nga tao. Di pala diretso mo. Ken! May agbantay. Anak imbaw ni kapitan ang makita nga tatay ti kulak mo ti bagi. Ti lumabasak dito, ita nagduti ang tatay dito eh. Nagitak dikit nga landok. Hanga di merienda? Ha, ano ko? Abe da merienda? Di pala diretso, naging ko na kape lang. Ata merienda. Kutsupas. Supas. Naging ko. Nga man ka nailakam sa, kita man o ado? May ado. Ado. O nga mana. Nga hanga iti supas ti umay 40 taon. 30 taon umay agbantay iti landok. Sinang ibaging ka nang ibaon? Awan nang ibaw nga rod. Kana ka nga bandam. Ti lumabasa kusa. Kusa no, iti merienda sa mo ti may Kaya pa na, ano ta merienda supas? Ay, naira na lang. Sigurado ka? Sino ang lutetan kan? Siya. Siga? Bandam. Yung kas lang mapabayrak mo no hanga mangalayang kan. Ilaklahok deta. Walang ilalako mo ka. Agay, mangalak man ka raw. Mangalak. Aglalako at supas. Oh, nagrundak pa damdaman ka lang. Ni? Apo. Nagdakkel beta malukong mo. Sakto ni. Ore ka. Lakal karnina si ka. Tinarubon sa mo di kita lamos na. Oh, nahatdog pa ni, di kita hatdog. Apo. Nani? Ada pa mig sa mga grunda niyo. Patang palikod man. Ijay ka ta lang kan. Ijay no ka. Ijay ko tag. Ta, alam mo ti palto kan kan. Dalo mo ang basit. Apo, naturay ka pa gidi. Ana, kadto ka bigyan kan. Baka ayaw mo na kita ubing ah. Sungar dang kan. Kaya bat-bati no ko no. Ayaw mo na kita ubing ta. Baka kaya mo ba iti soft drinks? Soft drinks. Ang kaya check ti kay ko. Check pie. Uri kita mo. Yan na shit na. Desit ki din eh. Check pie. Di din eh. Uri hanggang sana i-block amo. Sino iti balasang mga parehawat? Siya na. Ay, ayaw at Papay makay ating ko. Taman shake. Yaw mo man. shake ka nun eh. Yaw mo na. Agyaman kay kumataw mat may agbantawan ti lang paong kanya. Mababaimet. Kurso na nakadisa. Arari, gam di do mga tanong ko sa dalakutin may baunda. Saka mo lang napaspas ano, da merienda. Abe amo nga raw nga da merienda. Aray kita mo, tagtay mo pala sirpa-sirpata. Hindi ba minanong ko nagsubli-subli. Kawakan. Nagditiklo na. Nagdakkel pa isak mulmul. Pagi masok. Nagdakkel pa isak mul mo. Apo. Ilak amon sa pangrabi mo no. Pati pambigat Tanaw. Apo. Met. Maya, sabay igop ta siya ka. Ni ikam ka ni. Lumaw dawat, ikam ka no. Sama da shake. Ko, sarap buhay man din. Ano po tanod? Timang barya ba angkel? Barya. Angkel, timang barya kumata mo ba iti kita mo. Trenta mo na. Naglas tuga. 30. Sabi ka siya. Hoy. Alangaro talaga, ilakaw. Di mo tagbantay ka. Ano na to? Ano? Grabe eh. At nakarupay mo. Uri kita. Sika mo titalo ka. Agbante nga nga masilduan. Uri kita. Kusa kang may bantayan. Angkel, lakaw. Ay uri kita amaw.